Hello guys, kumusta mo diha? So another Sunday na sad, another basketball game na sad. O kapila na mga dula. Kalima naman siya ng mga dula. Kapit na siya mag 7:45 kay 7:37 naman ni dire. Kay maglakaw na mi 7:45 then 7:30 man mi magkita dito. At least napay time. Hindi pa ko nila mabiyaan. Hindi pa po ko late. Oh, madon ako dito. If you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. May buntag dra. May buntag te. Kaya wala ko nalit, si JP rin nalit karon. Rocky na lang. Si JP rin nalit karon dra. Liti ko. Wala siya nalit. Kahuwat mo na ako. Kapag mo kasakay sa van. So manglakaw na mi karon din. Manakay. Hindi maglakaw. Manakay, sorry, manakay na mi. I-rephrase na ko, manakay na mi karon. Mupaingon na mi sa mong dula. May duwa. So, para kung dapat karon si Mr. Ipat. Ipat, no? Mr. Ipat. On the house. Dara ang present karon. Oh, diba? So, abot na mi diri karon sa Ram Kam Heng. Kung sa ila pa, Lam Kam Heng. Lam lang. O, first game ni karon. Hulat lang ko sa tubig. Kami dahil. Sige, biyaan ako niya. Hulat lang ko sa tubig nga mapuno ni. Then, ako sa water boy karon. Ano namin sa korte, dapit ngingaw po dito sa korte. Hinahinay sa Migilis to. Hinihinay sa Migilis. Sorry. Requested. Requested by Tatay Lipa. Magilis ako karon din. Di na ginapa man yung videohan ni nga dula. Kay ang taon. Wala akong videographer. Duty ba to si Jan? Duty akong videographer. But you never do. Sugar, there's a reason why we. So di rin may ma-pressure karon. Nalarat sila. Silang niya din. May monitor na. Ito rin na sila kabok. So bago lang din mi nakauli. Then magandam-andam sa misang pagkaon. Wala dahil may tipok-tipok sa karon sa team kay first game ang good niya. Wala ra ko kayo. So magtadtad sa kuo pepino. After this, magluto na si Ipat. Humana na. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Ready na ang adobong nokos ni Ipat. Lutuunon na lang. Ulat lang niya ni. Oh, bata kayo. Ulang. Andam na ni. Ay, sa bubi. Andam na si Chef Ipat ka lutuan na sana. Siya gakuan na except sa tamis nga pinirito. Tamis nga pinirito na. Sige, mapalit sa mi og soft drinks. Kaya kulang ra daw ang soft drinks. Og ice food. Arabic food. Okay, mga unami, nana. Kupito na gamay. Dire lang, sa isang plato ang kana. Manamig kaon, hurot na tanan. Ay, wala din na hurot.
Busog na kayo. Busog na kayo si Boss Ipat, no? Mahal kitong lamit kayo nanubos ba eh? Busog niya siya. Mahal kitong Hugas pa si Yan na si Ikoy. Ni-message. Kung wala daw sila nakaw. So, salamat sa inyong pagtanaw and God bless. See you in the next video. Ano, nag-record.